Alang sa mga mahilig nga mga tatak Pinoy nga kalingawan na siguradong makarelate mo nini nga bugno sa damang o kaka. Ako niyatong bata pa ko. Ato ning gihimo mga kapuso. Mahinumduman nga dili ni sugal kundi ginagmayng kalingawan na sa mga tinunan atol sa ilang break time. Pustahan usahay oy. Anaya atong sayron natong tan-aon kining kalingawan sa mga bata. Nagyan mo kini grupo sa mga tinunan nga nagtapok daplin sa dalan. Dili gadget ang ilang gikalingawan kundi ang damang kun kaka. Gamit ang tukog didto nila gipalatay ang duha ka damang alang sa ilang kumbate. Ang unang mahug sa tukog pilde. Simple lang ang kalipay nila kay dili naman nila huwaton nga poston sa laway sa damang ang kontra. Kung makadaog na isuludayon nila sa bayanan ang damang. O sa man nga duwa? Kaka. Sparring. Sparring kaka. Sparring kaka. Dili ba mahadlok makapaak mamaak? Dili. Wala may sakit. Ang bata nga si DQ Enzo, suportado siyang mamakin sa walang yun magpakita sa kamera. Ang bata ganahan lang, mupalit og damang, apan dili niya kinihikapon, igo lang niya kiniisulod sa butanganan. Pampagaan kuno sa buot sa bata kung makita ang spider. Malingaw ko. Malingaw ko. Dili ba ka mahadlok? Dili. Mapalit nila mga damang gikan sa mga namaligya sa tag 5 ngadto sa 10 pesos ang buok. Giklaro sa mga bata o ginikanan nga kutob lang sa lingaw-lingaw ang ilang gihimo og walay pustahanay. Mao kuno kini ang duwa nga ato ni Bay. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balita, Bisda.